Ayo, ang buntag. Ay, paborgin mamahaw. Unsa di imong tuyo? Ito na mapod nimong maari diri nga namahaw ko. Tungayo kong bitsin. Kay naa naman ka, mamahaw na lang ta. Kadto ka kay magkuha sa kong bahawan nimo. Oh, dara oh, mo ani mong bahawan oh. Ah, bale. Kananan man ni sa iring. Nya kanay mong pagkanan sa kuha. Oh. Mangaon na ta. Pagkampos ata. Lord, unta. Kalampos ko sa kong eskwela, Lord. Kaya pobre yung taon kayo no. Amen. Ingon mag-ampo na. Dugay kaayo kang mag-ampo. Ano di nakakakaon? Dali lang ko ay. Hi! Shout out di ay kay Agoy Vibes 2150. Shout out Gwyn Kling, John Mark at Linlin watching from Mainit, Surigao del Norte. God bless, take care always. And shout out kay Ginelyn Miras Kilat. Shout out naman kay Rodel Moralias watching from Canada. Shout out din kay Noy G Masayon Labad. And that's all. Bye.